Sausa ka. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kini usa ka mahuyang nga taga Tungkop, Minglanilla, Cebu. Ang ato matatampo nagdansingan nga Andy. And we're done. Ay! You're so pretty, madam. Ikaw na yun. Are you sure? Of course. I'm confidently sure. Oh, saka ba to? Nahibawagit kong maayo kang mutrabaho, Anda. Maong magsigig kong balik-balik diri sa ibong parlor. O, gwapo ko'y laing i-request nga mohilabot sa akong buhok. Ikaw ra yun. Ay! Thank you, madam. Excuse me na, madam, ha? Hello, Yans. Yans, asa ka kakaron? Nas parlor. Why? Imong bayu, asa man? Ay, nas ila. Nga ba? Uy, kadagan pa pangutan na. Ang maon, Yans, nakita na ko diri sa mall ang imong bayu. Ikaw bang babae? Yans, nasayop ka. Iyan ang kaluhan, no? Amo ba? Kaluha? Parihan na din sila pangan sa iyang kaluha. Kaysa ako nadunggan, veksad ang pangan sa lalaki. Oh, ay pagtanga-tanga diha, ari adayon yan. ay, mal ka! Hayop ka! Kanya hirang... Dali na kayo mahurot ang akong kwarta! Sige na kayo pangayo! Kaya imo rin din idatang ni ka lang babae! Ari, punta ba? Ay, usa ba ni oy? Ay, kana mo ni angay niya. Bisit ka! Animal ka! Di mo lang din kong gigamit! Sakto na lagi! Saka ka! Pidoy! Gusto lang doon mo, ha? Nga tinugong nagmahal ni mo? Ha? Basig nalimot nga bayot ka! Huwag mo ni angin ni mo, gamiton ra! Hoy! Usa! Ay, pagka nga na, ha? Mga bayot mi. Pero mas may kapuslanan mi kaysa nimo. Ikaw lalaki man ta kang dako, pero tapulan ka, oy! Ang tinuod, ang ginanglan kag bayot sa imong kinabuhi para maoy mo buhi nimo. Baga kag naong da. Ha? Hilas pa kay ka. Di pa ka mukhaon kung di litson ang sudan animala ka. Yan. Ay ko pungi, ha? Sabi na siya good. Ay, dili pwede yan. Patilaon tan tawana. Yan, sakto na lang eh. Sakto na, tanabotin. Hoy! Dito kong yodiyot na kamatog ma! Ikaw ako to! Uy, pagkaagnaong gid. Pagkaagnaong sa animal. Agay! Doon ka matigay! Tama! Pagkaagnaong! Animal siya? Ano yung ibang order? Sige! Kuhaan yung gigisi-gisi na ako! Nakalma lang, uy. Hindi ba nagkalma, uy? Makalagot! Magkakayag na! Maubitan ay akong giingon na. Way problema na ako nga makaanak kong bayot. Pero masakitan ko magtanaw kung pasakitan na unya mo. Kay nahibaw kong daghang lalaki nga moabot sa iyong kinabuhi nga igo na mong pasakitan. Ma! Nak, kung may chance nga babae na lang imo, ay mas maayo pa, nak. Kay dili ko gustong masakitan ka. Ma! True! Sakto si mama ni mo, Anda. Ay, naminaw rin ka na mo, madam. Oo, uy. Dili malikayan nga makadungog ko kay, syempre, naglimpyo gud mo sa kungkok ko. Ay, oo, di ay. O yeah, so may plano ni mo ron, ha? Suwayan ako, Yads. Pero, kinsa man sang baybayhan na, uy. May kaila kong babae nga tarong nga bagay ni mo, Anda. Ipaila-ila ti ka. Sana Pero ayaw lang gid pagpahibaw, ha? Nga bayot ka. Nga naman,
madam. Kay nasakitan na siyag bayot. Unsa? Pero, dili ka siya makabantay nga bayot gud ko. Nga, nagpalaki-laki ra ko, madam. Dili. Kung dili gud ka magpaila. Oh, yads, kaya na ni mo ay. Sige ha. Unya madam, kana sama ni mo ipayla-ila, ha? Andy, nganong dari mata nga restaurant, uy. Mahalon man ni dinhi. Oh, pero nindot ang una nimong impression ako ba? Nabayay ingon di ba nga first impression last? Na, ayaw na lang taana. Kay una na kong nakadate, nindot kaayo pag sinugdanan. Gentleman kaayo, pero ang hinampak, bayot di ay. Oh, ano day kung bayot? Na, uy. Dili na lang ta maghiskot. Mga na lang ta. Yads, saan? Kumusta ang date? Okay raman yads. Wala siya problema kay istorya, basta dili lang siya gusto nga hisgutan ang mga bayot. Naku. Nga naman. Ano may problema niya sa mga bayot? Ay, ambot, uy. Mo-change topic man siya. Oh? Ay, yads, kapuyang linaki lagi. Oh ba, Yads? Kakuyaak. Oh. Sige lang, paningkamot lang yun, ha? Hindi ka masakpan yan. Ay, yads, uy, utang. Kutob sa kumahimo, maglinaki gud ko. Kahit sa tinuod lang. Ganahan na ba ko niya, yads? Hala, ay, pag-sure. Sige. Good luck sa sunod date ninyo. Salamat sa paghatod nako diris bay, Andy, ha? Way problema, Gina. Sige na. Musod na ko. Sige. Gina, nanong... Good night. Mayutak ka! Unyaon sa feeling. Oh, first time ito di mong nagyag ka ng babae, di mo. Yads, first time. Oh. Pero, dili mo lain sa feeling, no? Mo ba? Ako siguro lodon ko ay. Sa ba? Ay, what na? Nakauyon ka na. Buti pa sa buta na. Hala, ay, silahis ka di ay. Maibog ka gabay. Maibog sa lalaki. Ma! Hoy, ako pa ni mo, no? Panguyabi na yun, ha? Sige, sige. Dili pwede, Yads, uy. Dili ko gusto nga manguyab niya, nga wagit siya makaila sa tinuod akong pagkatao. Ha? Naa ka importanteng isulti? Gina? Andy, kung manguyab ka, ayaw sa. Ako lang unang musulti. Sige. Unsa man? Nahibaw kong bayot ka. Sa tinuod lang. Nahibawang ko sa akong kaugalingon. Nganong wa kumulikay ni mo. Bisag bayot ka, nakikita lang gihapon ko ni mo. Bisan og nagdumot ko sa bayot, sukad nga nakarelasyon ko bayot. Kaya gigamit ra ko. Gigamit ko niya para makaduo lang siya sa mga laki. O gihimo kong bugaw sa akong uyab. Natrauma ko sa akong ex nga bayot, Andy. Mauna ka pangutan ako sa akong kaugalingon nganong ingon ani ang akong gibati. Pero sa dihang gihagkanti ka, natubag na ko ang akong pangutana. Nakagusto di ay ko nimo. Gina. Maorat ako isulti.
Ikaw na. I love you. Pwede kong manguyab ni mo. Madawat ba ko ni mo bisag bayot ko? Of course. Dawati ka bisag unsa pa ka, bisag kinsa ka pa. Yes! Yes! Akong isaan ni mo. Nga dili ko sama sa kasalbahi sa imong ex. Thank you, Gina. I love you. Kala ko'y di pa handang muling lakang dumating. Nagdugay gid mi ni Gina. Kay pareho mi nga naming kamot nga dili makapasakit sa usag-usanan. Sama sa gibuhat sa mong ex namo. Hangtod karon, usag hapon ko kamahuyang. Pero loyal gid ko sa akong asawa. O dili ako molingi sa mga lalaki. Dinhi na lang kutob o daghang salamat sa pagtagading akong kampo. More power sa RMN.